Bisan wala pa matapos ang tuig tungha, gidasig na sa DepEd ang early enrollment sa mga tinunan. Samtang mipahimangno usab ang DepEd sa mga tunghaan sa paghimong yano sa commencement exercises o sa graduation ceremonies. Ano ang report? Sa Hulyo 10 pa ang giginagdang pagtakop sa karon nga tuig tungha, busa ni awhag ang DepEd sa mga school administrators nga likayan nga magkagasto ang mga ginikanan ilabi na sa mga amutan. Kung mamahimo, yano lang ang seremonya nga himuon sa closing o sa graduation ceremony. Gawas lang kung gikauyonan sa mga ginikanan o sa mga magtutudlo. All the schools division superintendents and assistant superintendents during our meeting already been instructed to observe strictly what is our policy in the Department of Education, and very clear in our policy that no contributions from parents coming, especially if the one who will be asking the contributions are teachers and school heads or the school itself. Samtang nagpadayon ang early enrollment sa mga public schools, din mo kapin sa 300,000 ang natala nga nakapa-enroll sa Central Visayas. Target nila nga makakabuot og 2 milyones ka mga enrollees sa sunod nga pagbukas sa klase. Gidasig sa DepEd ang matinunan sa pagpa-enroll og sayo aron masayra ng daan ang gidaghanon sa mga estudyante ug mapangandaman og galing adunay mga kakuwangan. We can also determine how many teachers are needed. Kada school, how many teachers, how many classrooms are needed every school. Wa pa matataw sa DepEd kanusa ang school opening karong tuiga. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.